Hagisa guys, na tangtang na dia. Puso ng saging. Pabalik ba na pa? Ay, yun lang. Ayun na guys, ang puso ng saging. Tatong gulayan ron. Yan. Guys, good morning. Mayroon tayong puso ng saging dito guys. Ayun. Okay, sabi kong natangtang na. Pwede ay. Adubuhin. Habaw. Ayay. Kasi di matanggal. Alright guys. Saba na gatong baboy. Nga doon lang tuwa. Ang hinay. Ang hirap tanggalin ng isa. Hag-isa guys. Natangtang na dia. Puso ng saging. Pabalik ba na pa? Ay, yun lang. Ayun na guys, ang puso ng saging. Tatong gulayan ron. So, duha na sila kabuok guys. Sa isa na rin, na una nagtangtang. Ipusuan ang unang-unang pader. So, ayan, adubuhin natin ngayon guys. Ang ating, hala, naibunga na rin taong pa. Isa. So guys, naibunga ang ating talong. Wow. Galing kayo maroon lamang ng nikuskus. Okay. Ito na guys ang ating puso ng saging. Ito na ibutang natang sikwa na katang patagkan. Yan na guys. Gatang duha ka buok puso saging. Katang adubuhin tong ating puso ng saging. So yan is it guys. Mo dyan na si Zay utanon. Kaning puso sa sababa. Yes no. O atang hinuan si Zadari guys. So guys, hinuan sa rin na guys. Kaya itong adubohon. Ito ang ating adubuhin ngayon guys. Ang ating puso ng saging. Itlog na kanok. Parte pa dyan rin po ka guys. Ayan. So kaya guys, ang hingat to sa tay. Nabubintahan na dyan tiil. Mga bawal nga pagkain guys. Sumawad ito dyan hapon nga perte. Gizang sakita ka ng kain man taon lagi dyan bawal. Dyan saan malagi na rin malagi laing isda maglabay-labay dari. Kasagaran na rin mo labay isda guys. Bangus. Kasagaran mo labay dari mga isda. Mga tamban pero ang butog. Di ba na makakuan? O ka na. Mukaan magazin kay ketas. Bisir ko di mukaan guys. Ay nanog magpa-check up. Hadlok magpa-check up. Ay hadlok sa doktor buti. Ken dali ken. Masara kay manghinlo ko dari. Masara hiluan guys. Ring atang ubo ang bod, atang puso, katang adubuhon. Linisan muna natin itong ating puso ng saging. So yan ako guys, magkuan. Maghinlo og puso saging. Ano nga? Langguan. Okay. Ang tanga natin nga ni guys. Alright. Nabi man siya guys adubuhon. Kani ganin ang tanzag na harina. Kaya itong himuon na siya bula-bula. So matay harina. Torres pag adubo. Yes no. Adubuhin natin to guys. Para masarap. Okay. Takto na ning duha ka bukis. Dagtog mo po siya. Okay. Alright. Okay guys, sa tanan sang adlipon. So dato rata mag-adlip. Kaya rong talo na taglingkod. O diapod guys, ang atang isugbang nga bangus. Ito yung kasama kahapon guys. Mga nagkauban na itong isabaw. Itong paghihatirlas mother. So magsugba pa dugbango si Kuya Gael. Kaya ako dari. Magkuhan pa ko dari sa adobo na nga. Puso ng saging. Wow. First time maka-adobo. Okay. So ko des gibagjo guys. Karon pag din taon maka-adobo gingan eh. So ko na itong gibagjong udit guys. Ang mga kasagingan dire. Itong isagiagian dari bagjo. Karon pa namuso ang mga saging. So karon na. Karon na tadari makakaan og adobo ng pusong saging. Adobo. Adobo sa pusong saging. Ha? Fuel? Pusta na na. Karon na makuan. So guys, asang adlipon re. Karong kakauntag kuan. Ngayon mo ko guys mag-adlip. May nga ni. Adlipon. Karong makakauntag. Pagkamutan pala natin sa guys. Ang muwa ni mga daga-dagang pait-pait. Right. Ting naman magama mo nga ni. Hindi mo samad.
Mingaw na kasi ko nga ni guys. Puso ng saging. Dubuhon. Butangan asin, kumutan. Dubuhon na gaman. May mga ganyan tanin sa guys. Nga ni bula-bulahon, butangan og harina. Kaya umtay harina, tapos merkado harina guys. Alright. Tanawan naman na guys. Mga manak ko direct adlip guys. Kaya araw magkakauntag. Adobong puso ng saging. Si tatay guys, mahadlok ipa check up. Ambot nga nung mahadlok siya. Hadlok ba siya sa doktor? Kung mahadlok makaibaw ko siya sakit. Guys no, takot siyang pumunta ng doktor. Nabintaha ng po guys, kaya palinaan ni mother. Kaya naman ko nung nakaon lagi nga supak. Ipalinaan, nabintaha. Hagiin na, sige. Kaon pa. Kaon man lagi guys, kaya saan kutas man dyan. Alangan man ulit mo kaon. Ngita man dyan pagkaon. Ngita man dyan sira. Saan taman lagi nga napamas. Kung nga daghang bawal. Sabi nagtaas siguro dyan uric acid. Ano guys. Kitang pakasuway umay nga na. Mga unsa naman ta guys. Sa mga bawal pa ka na. Ikaw. Saan sa ta guys, mintras. Di pa sakit itong tuhod. Kaya dyan mo abot ng panahon nga manakit na pag itong tuhod na bura. Saan na lang. Sige naman ito pamanjus. Mga orin sa turmeric. Ha? Kanay, putos. Pusta na guys. Guys, pusta na guys. So guys, pusto ni Kuya Gael ag. Bangus. Dari butang ya. Dari butang. Ano? Ang pusto rin guys. Kari dut. Ano guys. Kuya. Pwede ko kasin niya. Sino na damay. Pusto na ta dari guys ya. Puwil. Ay arong. Kukuha na isda. Nangigasin gamay. Wala, butang yung darig panakot tagilawang guys. Gusto natin yung bangus. Kaya rin siya mo itom. Okay, na guys. Suban na kuya. Hindi mo na ang turno dito. So, turno na kuya Gael dito guys. Mag-sugbas bangus. Kaya ako na rin. Adlip sa ko na rin katang puso kaya tang adubuhon ron tayo sila o paniud to. So pangtawid ko na ni guys, pangtawid gutong na ni. Ugma guys is ko na, ugmas gabi New Year na. So manginat ko nga ma-okay na ang tanan, wa na yung mga sakit-sakit, wa na yung mga sa-sa. Ug hatagantas kanunay tagantag mazong hunang-hana sa kanunay, mazong panglawas. So mo na importante kaadto guys. Umpo taganulay matagaan taganulay madong panlawas gud. Kaya nga ron malaging tigtugnaw guys, daghan man gud laging mga tangkaso, dito na balikat dyan. Sagasang nasura, naman gud nang labi ng tigtugnaw. Diyan malikayan guys, labi ng tigtugnaw. Hindi talaga maiwasan na magkaroon ng mga trangkaso-trangkaso, labi ng tigtugnaw ang panahon. Sa mga tagpanahon guys, diyan maiwasan. Kumutan pa ni asin guys, kaya rin mawa ng isang tugas, kaning isang kuan, tagupod. Okay, so patanawan naman na yan guys. So, mahaman ako adlip dari. So guys, patangan na tagasin guys, kaya ito ng kumutan ng atong puso ng saging para magawas kung isang mga daga-daga guys. Yan. Kailangan natin siyang deukin para mawa itong mga tugas-tugas guys. Tugas-tugas. Wala to siyang daga, wa ni mga pait-pait. Pait sa kinabuhi. Kapaitan sa kinabuhi, guys. Yan, pagkatapos nito guys, ating hugasan, paghaman, ako buto na. Ito pa din kuan guys. Pagwasan sila tag mga daga, karong lamig siya ba? Guys no. Kino. Kino. Parang life lang, kailangan nating ano-anohin para ang kapaitan ay lumabas. Oh, di ba guys? Oh, yung tubig na. Oh, di ba? Lamig na ni guys. Sa pagpagjo, karon pa sa taon ko kakaon tawag pusog utro. Puso ng saging. Okay. Kinahanglan sa guys, tanggalan natin ng daga. Yan. Para lamig ba? Hindi tukan. Ayan guys, tanggalan natin siya ng ganyan. Masarap sana kung may harina yan. Gawa tayo ng
bula-bulang puso. Sunod na ta magbula-bulang puso guys. Manguan pa ta. Mangita tag puso tapos kung lain kasagingan. Duha pa may namusok na rin sa mong saging. Okay. Yan. Lagyan natin ito guys ang ating kinamutan. So guys, ata na pa sa tangtangan og sagingan guys. Kailangan natin siyang ganyanin. Tangkuanan siya og stick. So, may man yung magwatan guys. Kanina ni stick na ano mo. Para makuha to siya guys kapag matagag-tagag niya. Alright. Kanina guys na mga mo na yung matangtang. Muna yung tagag-tagag. Muna sa sekreto guys. Okay na. Ano siya? Kailangan natin maproseso siya guys. Maproseso. Pero at least, lami mo pa din na himang. At least, matangtang siya. So, mga guys, kay gungi raman. Gungi ba? Kanay stick. Stick sa kuan. Butong. Okay. Hugasan na matangtang tong isang mga tuwas. Okay. Kata na gisahan guys. Charo, matangtang na tuwas guys. Tumutanan. Sagi, hugasan pa dyan. Charo, lami. Kanang bani. Tanon. Kita ko guys, kung mga bani ba, tanon, ibutang sa, kanang na ay, ibutang sa dinuguan, ipon. Una. So, dara guys, magisa na taog, ahos. Wala lang mga sibuyas guys, kanahurot na gamang sibuyas gahapon. Ayan, ahos-ahos na taron. Kay perting mahalag sibuyas, 600 ang kilo. Ginoo ko Lord. Kapanguros, mamputas presyo. Uy, di naman ta magpanakot dani guys, umauhon. Ayan, ang ating ahos. Sa tanang gisahon. Kanilunod rin atang ubod. Ubod. Kanilunod rin atang puso guys, ng saging. So, rin na guys. Ang butangan na sa sardinas guys. Lagyan namin ng sardines. At lagyan natin ng oyster sauce. So, lami na siya guys. Itong puso ng saging. Alright. Mga na meron guys. Ang sinugbang kuya. Musta naman ay mong sinugbayan? Okay ra ba na? Okay na. Okay ra ba na? Alright. Okay guys. Tapos rin gisahan rin atang puso ng saging. So, din na guys, sagatang ginaisang puso. Ayan, gisahin na nato guys. Nagataraga ng panakot dani, ahos. Kaya naman tayo lang panakot. Ahos ra, basta kaning humot. Guys no. Importante, maluto. Sibuyas dahunan na lang din siguro yung palitan guys. Kaya marong may bubarato. Alright, tagato sa kilo. Palitan tagbalik 1/4. Pwede naman. Tukdan naman ko guys. Lagyan natin ng kunting asin. Okay. Ay, kuya, naluto na ba rin imong sinugba? Mura man ay gani naman eh. Sigagang sigaw eh. Lagyan natin ng kunting asin guys. Dada guys, agatang adobong puso. Wow, aralamian na guys. Hanang ibutangan ng oyster sauce. Atang ilunod rin atang sardinas. Ang kinakasgan ka azo. Ilunod na ta guys. May manay pa lami. Uy, ginoo ko tulor ang makabuksagod. Upat di ay. Kuwang pa isa, 5 man mi. Kasi natin na naman yung nagmangkin guys. 1, 2, 3, 4, 5. Tang sa di ay may 5. Okay. Nagmulay siguro sagada ni guys. Wala naman nanangan kaya rumangay. Yes no. Ganyan. Ihalo-halo lang natin siya guys para sumarap lalo. Wow. Sarsa. Ang ating adobong puso with sardinas. Bawal kay tatay. May nga ni, bawal ni jang na sardinas. Kaya maro ba na nakaangin nga ni ngatubo. Ni ngat-ngat o maazo isang tuhod. May kaan na to sa sardinas guys. Okay. Dana guys. Agatang adobo. Nga na sardinas. Daminta dahil na itangkong guys. Kaso na may tangkong dahil sa mga daaw. Alright. So mga meron guys. Karoon tagtaad. Di kaluto na ning atang trabaho. Nga tanin so guys. Diyan na diya. Alright. Diyan nagatang puso nga giadobo nga mura naman na sa apritada. Purma. Lepod. O gagatang nag-iisang bangus. Okay. Mga tanin so. Mga tanin so. Kaan. Paniud to. Pagkaon. Mga sindig pagkaon. Ngahan rin ang dalaging ding upakaon guys. Kupas mawod. Kainom na ba dyan sa paras kuan? Tipon ha? Di sausawan di ah.
Grabe din sa usawa na guys. Lagpot danig mga. Huwag asin niya kamay. Ano guys, manihang ibutang. Suka nga arang ka. Daghag sili. Ibutang gaming asin. Okay ka. So. Kung masusindakin. Yan mo ya. Karai mo ha. Pork ka na ra. Kanarai mo ha. Mga tanin so. Mga tangaon. Mga tagpaniod po. Mga sila puso with sardines and bangus. Kaana Kim. Ngitan sa gamang bibi Kim Kim. Kaning itong maadyo. Gulay dai. Ha? Kan gulay, lami gulay bi. Kung sa gulay guys. Fine. Lami dan gulay guys no. Guys. Kain tayo. Pero gulay guys. Niluto nga gulay, mana na ganiha. Alright. Lamian siya guys. Lagi batang ang oyster. Oyster sauce. Gulay be, 1.8 gulay. Sama mo fish lang. Yung fish ra ko na dyan guys. Maghawit sa slim cube. Parang ngiti pa. Gawanta rin guys. Tubig. Ano tubig? Water. Napagano mo mga kuyas. Merong mga busog. Kasawan. Gasid. May sunog bagis da. Oh! Ayaw mo na. Masok ka na kayo maghatod. Salamat. Dito ta. Ayaw mo. Gulay nga kuan niya. Ubod. Awa, puso. Alam ito. Adobo. Lauli ni mo? Lagi. Aghapong puso. Lagi kuan. Adobo. Kadinas. Kung nagat kuan. Hindi aya. Pwede dahil na. Mo ba? Pwede dahil. Mo di ay. Agdala sa ato kay Arabia man na. So, pwede rin ang puso ng kuan guys. Kanang tundan. So, Manila na. Diyan. Ang sausawan guys, ang kahang. Kahang ang sausawan. Kapag gabi, may favorite ni Kim Kim guys nga, muhungit. Hindi, mag-umpal naman ka. Ito ka katre. Guys, may buongon to ah. Palihi. Palihis New Year. Ya! Ano may palihis New Year? New Year. Ano may palihid New Year? Madunoon niya no. Malagi, simba, fights na. Anda pag ginagmay. Pagkuan, mag... Salad, may mga kuan. So guys, ugma, lamig na kasi ugma guys. Mga trabaho, mga tao. Pag nila magwaya mo, simba, pasalamat sa Ginoo na napilaing tuwi ni abot. Guys, no? Ayan guys, sarap. Sarap. Lamikin. Lamikin, no? Yummy? Wow. Kuya? Father? Pahit yung baba. Pahit yung panglasa guys. Tumulam ito. Kung ano to? Huwag pahit sa baba. Kain. Lagi. Palingi guys sa New Year. Doka. Bungon. Mahal na mahal.